Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw kanatong tanan, no? Ug karon diay ato nang ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, naginapos tang sugilanon, part 20, awit sa lilo. Hapit na siya matapos, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Og shout out ay kaninyong tanan nga naminaw ning maong drama. Ug salamat ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Awit sa Lilo, part 20. Nana, nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Itambok mo sila sa baba sa bulkan! Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, dool na lagid ang pulang buwan sa puting buwan. Oh, mm, mm. Ah, Marlon, pagbata! Marlon! Ah, Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako. Nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Oh, unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na ka na imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab ka na ang akong katapusan. Ang Isla Regina! Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Ah, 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 ah. Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pakita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon sama sa labing lawom nga dagat diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa lilo. Tagsulat, Generica Vidal. Direksyon ni Alex Repulio Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tunob og kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN. Drama. Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Awit sa Lilo. Oh, ah, Bro Norman. Kumusta na ang Serena? Ha? Ako na siyang ipaparuway. Gihandam alang sa seremonyas karong gabi. Unsa man gyud mahitabo sa seremonyas kay imong buhaton, sir? Paabot lang, Lula. DJ Mas Lex maghinam-hinam mo, Remix. mas maayo. Bito, Lula! Ato na lang paabuton, oy! Kung unsay mahitabo! Yun na. Hain si Marlon. Ha? Ah, Hain si Marlon! Ah, ambot. Kalit ba nang nawa diri? to aman to sa. Ay, aray! Ah, Aray! wala, wala. Kasakit sa kutiyan, Lola! Hoy, Aray! naunsam din ang tiyan ni mo. Kaloy. Ganina naman yung naglain, sir! Sandali, Lola na! Mag-CR una ta! Unsa? O ganong dadon man ko nimo apil sa CR. Nayabag ka ng bata ka. Ay, dali na, Lola! Dali! Ay, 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 ayaw kong berahan. Unsa man ning bata? Ay, Dali! Magpahilot ko ni mo sa kuntian! Aray! Aray! Dali! Dali ba, dali! Dali! Aray! Naibaw ba mo kung hain si Marlon? Diri dito sila kanina, bro. Kalit lang nawa. Oh. Ano may katawa man ka, bro? Dude, may ipakita ko ninyo, Philip. Dali. Sunod ka mo kanako sa monitoring room. Katapusan lang ang usa. Bato-batoy na sa gawa sa langob. Dali mo. Ako'y, wa na gyud makatabang na mo. Unsaon na lang namo ini pag-ikyas. Mga way kasing-kasing mga tawana. Mga salbayes ni mga tawana. Wa na ko'y mahimo sa pagtabang sa mga sakop sa kapitan. Ug ni kapitan. Tungod kay patay na sila. Dali, suod mo. Aron makita ninyo ang mga panghitabo sa tanang suok sa tunnel. Oh. Unsa man ang gikuha sa imong mga tao? Daddy! Dad! Mga patay ka ng lawas! Oh, mga patay ng lawas. Patay gyud nga lawas. Dili! Daddy, dili! Ang mga sakop ka na ni Kapitan? Baba! Oh, ang mga sakop kana sa imong mga tao ug mga patay na sila. Wa man lang di ay kumaybaw nga doon na mo'y mga plano nga dili maayo. Salbayes! Oo, oh, salvage, jud ko. Kuna ko na ang budhian. Gapusa sila! Buhigo! Saan ba ninyo? Dad! Dad! Ayaw pasakitin akong anak, ha! Daddy! Wa magita ko'y planong pasakitan mo. Pero klaro kayo nga doon na kay planong dili maayo nako, Philip. Nasayop ka! Wa ako'y dootong plano kanimo, bro! Ayaw na lang pamakak. Ang pagsuod sa mga sakop nimo, agis baba sa langob, sa ilaom, sa linaw, usay kapag panglimbo. Eh, nakita nako ang tanan ninyong mga lihok. Ug dili mo makapamakak, Philip. Ug may nagmasayod ka nga kontra nako ang mga bakakon. Sige! Isood na sila sa presuhang aquarium. Mabuhiin ko! Magpayag ka! Ikaw ang traidor! Ikawatan mo nga akong amahan! Wa kay hinungdang pagkahigala! Gikuha mo ang libro sa akong amahan! Hilom! Eh! Dad! Daddy! Daddy! Dad! Ayaw na lang pagsupat nila, Bia! Ayaw pagnumnum! Ayaw mo kabalaka. Kay nahibaw na sab ko kung hain si Marlon ka. Unsa? Dakpan ninyo pagbalik si Marlon. Tuwa siya sa linaw. Naniid sa mga kauban ninyo dito. Dad, dili na ito makagawa sa inyo. Sa ako, Bia. Wa ko magtuo ingon na nini ang kamarunong nini higala ni Papa. Itambog sa tubig ka lang gibato-batuan itong mga patay. Mga salbayes, mga wa sila'y kaluoy. DJ Lex Rubix. Oh, dili. Nakitaan ko nila. Wala ko'y kapaingnan. Wala ko'y kapaingnan ini. Ang linaw na lang. Ah! Ah, dili. Ah! Ah! Ko sa ilaw. Ah! Mapasalipod ko ng dakong, dakong mga bato. Ining-hinimo nilang ilaw. Pagdali ko. Ah! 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 Sama niyo, pagdali! Ako sa Batya ninyo siya sa ilaw sa tubig! Ano nga na tayong problema? Abtik sab ni si Marlon da. Dali siyang nakasawam sa linaw. Aw, Aron wa na problema, kinahanglang ipapatay na siya. Patya na ninyo kanang tawhana. Manduan ko na kamo sa pagpatay ni Anang Marlon. Sa gabal na siya sa atong mga kalihukan. Nabati niyo! Patya ninyong ukoy! Uma ninyo patay niya. Dada ang patay niyang lawas sa laboratory. Naimtaw nga masaw diri sa linaw. Dakong sayop kini inyong gibuhat. Dakong sayop. O, ang usa. Nabuwag sa grupo. Karon ka. Mamatay ka. Ah! Ta. Wala. Nakapatay na ko. Kinuo ko. Pasaylo ako nga nakapatay ko. Pero dili gyud kapugan. Ako'y mapatay kundi na ko sila santaon. Dad! Wala ko nununaan. Wala ko nununaan makaluwas na to. Si Marlon na lang ang katapusan. Luwas na to. Mailungot ako dili lang siya madakpan sa mga sakop anang tiguang, Dad. Dad, hinahadlok ko. Mas makahadlok ang kinaiya ni ining mga tawhana. Gusto ka. Dili makahimo sa pagtraidor sa imong apuhan ka na si Norman kung dili pa siya itumong kasing-kasing. Pero, Dad, Dad, mag-unsa naman lang tayo ini. Manghinaot na lang ta. Nga dili na madakpan si Marlon. Ay, masabga sila sa Lola. Dali, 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 dali! Managot na! Agoy, agoy. Dali, dali ba, dali? Oo, kaloy. Taon sa naman tayo, di. Kikuyod naman sila si Sir Philip sa mga sakop sa tiguang. Malaing plano na yun ang tiguang, Lula. O kahain man sab ni si Marlon. Oh? Bitaw, Lula, no? Manang wa pa man mabalik si Abay Marlon. Ay, may maayo kung manago na lang ta sa kwarto nato. Aron dali tang dumdumo ni Marlon. Asa mo? Oh, ay, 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 da, ay, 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 taon magtiyon niya ng inyong armas. Bubutoy Bitaw, bubuto na, bubuto na. Tiguang naraba ko. Bitaw, bitaw. Dali ra gyud nang mulapos ang bala ng imong armas Bitaw. sa akong lawas. Bitaw. Lakaw mo paingon ditong dapita. Dala! Lakaw! Gihubak. Ala, gihubak, ang gihubak. kuda. Eh, ato lang ko sa among kwarto. ha? Eh, di na mahiyo! Lakaw mo dito! Lakaw! Aray, aray, ay, aray, ay, aray! Ay! Sila Lula imong gitanaw. Unya, ako imong patiran. Eh, magbuhat! Ayaw na lang pagreklamo diha ka. Ah, sakit bang kayo, Lula, bi? Sakit. Dili na lang yun dahil ko pwede mo DJ reklamo. Lex Aray, Remix. aray, aray, aray! Lakaw mo ditong dapita! Aray, aray, aray! Lagay, lagay, lagay! Lord, ako ko! Hello, siya bidang! Aray, ay! Iho ka mo! Aray, ay! Aray! Aray, ay! Hoy! Unsa nang mo dahil sa tubig? Nganong wala mo mamanlutaw? Nganong wa mo mutunga? Hoy! Ah. Dili. Choco! Patay ka na! Oh. Si Timoy! Patay na sab si Timoy! Ah! Ikaw ang sunod. Ah! Ah! Oops! Ah! Ah! Oh. No. Ah. Naubos naman eh. Naigo naman sa go. Oh. Ah. Ah. No. Tabang, tabang mga langit. Wala, wala gid ko ini. Mao na gini akong kamatian. Ah. Dili na ko malihok ang akong mga bugton. Ah, kasakit. Tabang, tabang Ginoo. Ah, ah, oh, namanhod, namanhod ang akong kalawasan. Oh, dipuhan ang tubig. Unsa naman ni? Oh, na, nalipong ko. Oh, ah. Pipuan ang ginang tubig! Buti pa sabot kang samdan ang maong ukoy! Kinahanglang mapatay ko ang ukoy! Ah! Mamatay ka ng kuya ka! Mamatay ka! Ah! Aray, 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 ay! Tiguang din taon ko dong. Ayaw taon ko butok-butok mo. Kusad, sa kinain daw niya akong mga tuhod. Kalma lang mo, gamay. Eh, Ilom, ilom! Ah, ah, aray, aray, ay. Unsa naman ning atong nahimutangan. Creepy. Yung priso na yung talula. Niya na ta sa building prisuan. Aquarium man eh. Kaloy! Lola! Oh, uy, ala! Nasa mo diyan sa bigas aquarium? Di ba, di ba mo, kung sino mo ni Marlon? Eh, wa, saray! Mibuwag ba yamin ninyo? Naunsa naman tayo ini? Ay, gipreso naman ta, Lola! Uy. Ay, Sir Philip! Tabangin taon makagawas ni Rebe! Bitaw! Nagkinahalan sa bintabang, Lula! Ah, Agoy, agoy, pag-unsa naman ang tayo na nga parehas man tayo Bitaw. tanan nga piniriso. Bitaw! Wa na! Siya ba'y Marlon na lang yun ang atong paglaom ini! Unsa naman na. Wa pa gyud ninyo makuha si Marlon. Nasama na siya sa kumang kauban, sir! Unya. Wa pa gyud siya makuha gikan sa laom. Ah, mulutaw na siya, sir! Mutunga ra na! Tungkol kay Samdan mo sa ito siya! Oh, mayo hinuon. Pero kung mamatay man siya, gusto kong makakita sa patayng lawas niya ng maong lalaki. Hain naman sa ning imong mga kauban. Mutunga ra to sila karon, sir! Kinahanglang motunga gyud sila. Aron dili kamo ang mahungawan ko sa kong kalago. Pero tinuod ba gyud nga samdan katong Marlon sa katulong higayon. Sigurado na ko sir, kasamdan siya! Nakita ko ang pagsidlid siya dugo! Oh, mayo. Sige. Balikan ninyo si Marlon. May minuto sa tubig, sir! Oh, si Marlon kana. Sige. Hawasan ninyo siya. Sir! Wala magliyok! Aw, kung mamatay siya, wa siya'y swerte. Pero gikinahanglan ko paghihapon ang patay niyang lawas. Daddy, naunsa naman ka si Marlon. Way unta kun way daot ang nitabo niya. Dad, dili mahimo mamatay si Marlon. Gikinahanglan ta siya. Oo. Dili ba, Daddy? Oo, oo, Bea, pero kailang pangandaman na to kung saon nga makapalayo ta ning dapita. Ay, tulungan niyo kayo! Tulungan, tulungan! Unsa ba ron? Ipaliluna siya na ng operating table. Magiyong nga ng Mga tao sa scientist, Dad. tinuod ka na. Pura man og nakaila ko ng ilang giyayungan. Dad, si Marlon ka nang ilang giyayungan. Dili! Ipunta sa tempo sa dakong aquarium. Kaya! Dad! Hoy! Yun sa si Marlon, ha? Nga nawa naman na maglihok! Nausa naman na siya! Patay na ni! Ay, katong higayon naman siya na disgrasya! Patay na ni! No! No, dili ko masagot ka mamatay siya! Dili ko masagot! Isod na tempo nila! Isod! Isod! Marlon! Marlon! Pinapunit siya sa dugo! Hayop mo! Hayop mo! Suko na ko. Sa ni si imong amahan. Gaba, ang kang tiguang ka! Dili na uso ang gaba sa kong kinabuhi, Lula. Tungod kay gamhanan ko. Ako ang Diyos dining dapita. Og makita mo karon ang mahitabo sa akong pagka-Diyos. Ay, why makalabaw sa among Diyos? Silutan ka na niya. Dili na mahitabo. Ako ang magbuot sa mahitabo sa akong kinabuhi. Paabutan lang ninyo. Hadol na ang akong pagkatao pag-usap. Usa ka pagpanamas-tamas ka nagibong gibuhat. O dili ka bulong tanong-dugay ni Ana. Tanawa lang unya ninyo. Ay! Tabanganan ninyo si Abay Marlon! Ay! Ayaw mo kabalaka. Wa pag yun na mamatay si Marlon. Ah, Nagpitik pa ang iyang kasing-kasing. Suwayan ko siya sa pagluwas. eh, eh, adto na siya ni Aliana! Aron matambalan na! Dili mahimong samokon si Eliana. Ug kung gusto mong maluwas sa kabatayon si Marlon, kinahanglang mabunuhan siya og dugo. Unsay type sa dugo ni Marlon? O positive na siya. Dili, may parehas. Ako, ako! Ako! O, positive ko! Ako! Aw, ikaw ang makuhaan og dugo. Ha? Kuhaan kong dugo? Lula, Lula, tabang Lula. Kuhaan ko lang dugo, Lula. DJ Nakuya po na ko, Lex Lula. Ah, Remix. kuya po na ko. Kaloy, Kuya kaloy. po na ko. Ayaw Ah, pagkuyap-kuyap niya, ha? Unsa ka? Sige na, pakuha na lang dugo. Ano mabuhi si Marlon? ah, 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 tuod oh. Mamatay man na si Abay Marlon ko. Dili ko magpakuha og dugo. Ah! Ah, na! Sige! Sayupa ninyo ang akong dugo! Oh, unsa? Ang sirena, Dok! Naunsa ang sirena? Ah, tanawa lang! Oy, kabo. Trabahoan ninyo ang pag-abono og dugo niya ng Marlon. Apan sa di pa na ninyo buhaton, kadinahi siya. Oy! Ayuhan ninyo gapos ang sirena. Nilognot siya. Tabang! Tabang! Kamausap di ay kang mga yung tabang. Tabang! Tabang! Dali. Ibalhin siya sa aquarium dito sa halaranan. Pagdali, gamay na lang ang oras ug mahitabo na ang seremonyas. Ala, ala, ang akong apo. Nabuhi na. Milihok na siya. Marlon! Marlon, salamat ka! Buhi ka! Bi, Lola. Tabagi. Tabagi ko ninyo. Paim na ko bisan unsa. Wow, tabang. Bay Kaloy. Abay Marlon, ang akong dugo, naa na nimo. Oh, dili. Abay, ako na'y mamatay ini, abay. Hoy, Norman! Tabangin niyo siya! Si Ariana! Aliana. Kiunsa niyo si Aliana? Miabot na ang panahon nga itong ipaabot. Miabot na ang takda sa panahon. Ang asol nga buwan musubang na. Mao na kini ang iyang giingon nga seremonyas. Aliana! Aliana! Marlon! Marlon! Makita ninyo karon ang akong pagkatao pag-usab. Sige. Ipahiluna si Aliana sa halaranan. Dili! Ayaw ninyong ihag si Aliana! Dakong sayop ka ninyong naunawaan! Hilom na lang mo. Andamon ko pa ang akong kahimanan. Aliana! Marlon! Ayaw tuguti ka mula po siya siyang tinguha. Musabot kag kubot ang inyong kaliputan kung maangko niya ang gahom nga iyang gitinguha. Unsa? Pugni siya, Marlon. Dili mahimong mataw siya pag-usab. Bea, ay na lang paghilak. Ayaw kinugon sa kinabuhi ni Marlon. Dad, dili mahimong nga mamatay si Marlon. Pero, wa na kita'y mahimo. Naa na sa halaranan si Aliana. Wa na'y kusog si Marlon. Anong pagluwas sa akong tanan? Ay naman ang kapitan ng iyang mga tao, Dad. Marlon! Marlon! Nakabati ka ba na ako? Unsay nitabo sa boss, Marlon? Patay na silang tanan. Unsay? Gimasakir nila ang kapitan o ang iyang mga tao. Dili! Patay na ang kapitan. O Ma'am Bea, bonali ako nakita nga naglutaw na ang ilang mga lawas sa tubig. Ugpuan na kayo ang tubig sa linaw. Dili! Dad, Dad, mga matay na gitagtanan eh. Pasaylo ako ninyo. Wa ko'y nahimo aron luwason sila. Panghayop nga Norman. Traidor gid siya. Daddy, wa na gipuruhan pa nga maluwas patayin eh. Atubangon na nato ang atong kamatayon, Bea. Kaloy. Kaloy, naunsa naman ka niya, Kaloy. Di, Kaloy. Ah, okay ra ka. Bay, Ay, Lola, mura na kong mamatay. Mahimo pag manugod. Huwag mga matay na to, Bay Kaloy. Ah, abay, dili naman ka makatabang na mo. Bisan, maluwas pagyapon ka ng imong samad, pero gikaninahan naman ka. Kinahanglang maluwas ta ma. Mangita kong paagi. Apo ko, pasakdi na lang may nga mga batay. Kalain di ay sa atong bation, no? Kung magkaduol na ang atong kamatayon. Dili, Aw, dili ko musugot ganita din ni mga matay. mamatay man gyud ang tao. Mao nga ato na lang DJ yung Lex gidawaton nga Remix. karon na ang atong kamatayon. Dili, Lola. Unsa Dili ko lagi? musugot nganita din yung mga matay, Lola. Unsa lagi atong buhaton, ha? Unsa lagi imong buhaton, abay? Unsa man, be? Unsa man? Maguna-una-una ko. Bay Kaloy. Ah. Dad, buwapas na gid ko ni Mami ini, no? Bea. Bea, pasaylo ako. Dad, ganun bihila ka. Dako kay kung saan mo. Unsa? Unsa may sa ni mo? Mamatay man kita ni ini. Mukumpisal na lang ko sa tinuod ni mo, anak. Unsa man na, Dad? Naara ni mo kung masuko ka na mo, ni lolo ni mo, o dili. Pero, ang tinuod, Unsang tinuod, Dad? buhi ang imong inahan. Unsa? Dad, unsa ko nakipanulti nimo? Umatay naman kita. Kinahanglan masayod na ka sa tinuod ni mong pagkatao, Bea. Dad, eh, Gamay ka pa. Nagikuha ka sa imong papi Leo. Gikan sa imong inahan. Tungod kay wa say gusto ni Lucia. unsa? Buhi ang akong mami. Buhi siya. Dad, ganun mo man gibuhat. Ganun ipatuo man ko nimo nga patay na akong inahan. Mao na ang gusto sa imong apuhan. Nga, nga malayo ka sa pobre nimong inahan. Dad, gusto ko makakita sa akong mami. Naibaw ka ba kung hain siya karon magpuyo? Nibaw ko. Pero, Di na mo makakita, anak. Tungod kay mga matay na tanini. Dad, ganun karon pa ba mo gisulti na ako? Tungod kay mamatay na ta. Ug dili ko gusto nga baonon hangtod sa akong kamatayon ang maong sekreto sa imong kinabuhi, anak. Dad, gusto ko makita sa akong inahan. Dad! Naibaw, gyud ka nga dugay na ko nangandoy ang pamahal sa usa ka inahan. Naibaw ko, anak. Naibaw ko. Oo nga, pasaylo ako. Pasaylo ako. Anak, Naibaw ko kung unsa ka dako sa akong sa nimo. Manginaot ko, nimo ko mapasaylo kaya. Gusto ko makaikes gikan din eh. Gusto ko makakita sa akong mommy. Pasaylo ako, anak. Pero, wala ko inuno na ang paagi. Kung saan nga magkakawas pa tanin ni Dapita. Pasaylo ako nga. Namong ka sa akong kadautan. Tungod sa akong dautang tinguha. Daddy! Kalo. Ala. Kaluoy nila. Nasa na sila yung problema nga ila. Bisan kontrabida ka pa. Doon na kay sugiladon nga imo. Bisan dautan ka pa. Doon na gyud nagtukbod nimo aron mahimong dautan. Ug mao na si Satanas. Ug kita, di na gyud ta maluwas pa niini. Oh, apo ko, ngano man ka naon sa mang Lola. Marlon. Pasaylo ako. Bisag unsaon akong paningkamot, di gid matangtang kining kadena nga ilang gigapos nako. Sige talaga po ko. Dawato na lang nato ang atong kamatayon. Luya na to, no? Mamatay ta nga. Way na ibaw. Dili ta malubong. No. Labing siguro. Kung mamatay na ta, itambog na ta nila sa dagat. Ipagkaon sa mga iw. Maayo pagwa na lang ta mangikya sa Isla Reina nga milubog. Mauta. Wala. Nganong mihilak man ka? Pasalo ako, apo ko. Doon ako'y ikumpisal nimo. Oh, unsa? Unsa man na, Lola? Di man yun palupig si Lula, oy. Naaman sa siya ikumpisal. Abi kay, may kumpisal naman si Sir Philip. Unsa? Ah, pero husto man ang iyang gibuhat. Nga iladlad ang iyang sa iyang anak. Maong ako sa muladlad ko. Ha? Unsa man ang imong iladlad, Lula? Nga bayot ka? Lumdiha ka, Loy. Ha? Patukol ka, ha? Ay. Seryoso ni nga akong iladlad. Unsa man ka na, Lola? Ako, ako ang nakaingon nga namatay ang imong apuhan o kamahan, Marlon. Oh, unsa? Nga naman, Lola. Kung dili patugod sa akong ambisyon nga mahawas sa kalisod, wala na lang ko sila itukmod sa pagpangita sa Isla Regina. Ah, Lola, nahitabo ng tanan. Wa na'y puruhan nga makitaan ko pa si Tatay Simeon. Bitaw, Lula. Wa na si Tatay Simeon, ay. Patay na yun eh. Pero tungod sa akong ambisyon, tungod sa gusto na ako nga madato pareha sa uban, eh, mao kini ang kidangatan sa tanan kong mahal sa kinabuhi. Ako gyud ang sada ninigdanan, Marlon. Kung nakasa man ka, Lola. Ako. May sa sad sila si tatay ug lolo. Kung anong misunod man sila nimo. Bitaw, mao na. Mao sa dahil ilang sa. Kun wa pa sila mamati nimo. Kun wa pa sila mga bisyon nga makit-an ang Isla Rina. Dili unta sila mga matay. Dili unta tamusan ko sa ingon diini nga sitwasyon nga nga magpaabot na lang sa atong kamatayon. Ay, ah, ay, ala, ala, tanawa ninyo. Eh, eh, nabalik na ang scientist nga dautan. Oh, nagdana siya sa libro. Sa awit sa lilo. Nakakita ka ba sa akong nakita? Dad, libro ka nagibitbit sa tiguang. Mao na kina ang libro nga iyang gikawat gikan sa imong papiliyo. Dad, nganong iya naman ni kita? Mao na tingali kini ang iyang giingon. Mao ni. Ang tama na ang akong mga kagamitan. Karon, pipila na lang kagutlo ug sugda na ang seremonyas. Dili ka mo lampo sa dautan mo tinguha. Wanay makapugong sa akong mga plano. Ako na ang labing gamhanan nining kalibutan. Human sa seremonyas. Ablihin na ang atop nining tunnel. Atop, Ato? Ah, tanawa ninyo ang ibabaw sa nahimutangan nato. Ala, Nabigas ang kisame. makita ng langit. Ay, maabli di ay ang ibabaw ni ining maong laboratory. Nakita na ninyo ang langit. O karong taon-taon, makita na sab ninyo ang asol nga buwan diha sa ibabaw nga bahin sa langit. Lola, may lutsanan pa day paingon sa ibabaw. Unsay put mo ipasabot abay? Nga manglupad ta paingon diha sa ibabaw. Oh, lisod sa tuon. No? Dawata na lang ninyo ang atong kamatayon. Nana! Ha? Nana! Aon sa ay? Sa man ang gikataw ang Ano sitinguwang. katawa ba na siya? Miabot na ang oras sa seremon. Pagkatugan na ninyo ang sirena. Dili! Unsaon ninyo si Eliana? Unsaon ninyo? Maluoy mo! Ayaw ninyo patiya si Eliana! Ayaw pagsala, Marlon. Kay sugda na ang seremonyas. Egyptian, dili, Egyptian. Eliana! Ayaw na lang langas na. Katiga, nag-ipuli kanila ni Aliana. Aliana! Marlon? Aliana! Aliana, mahal ta ka! Unungan ta ka hangtod sa kamatayon! Marlon? Oh. Aliana! Wa na abay. Gipiyo na ni Aliana ang iyang mga mata. Aliana! Pasaylo ako, Aliana! Pasaylo ako! Nana, miyanam naghayag ang kalangitan. Ah, hayop ka! Magbayad ka rin mo gibuhat! Magbayad ka! Ah! Ah! Huwag ka na'y mahimo pa, Marlon. Sugda na ang seremonyas. Miabot na ang oras. Ah! Nana! Inanay niyang mihayag ang kalangitan. Dad, sa mga iyong buhaton? Yan ang giablihan ang libro ni Papi Leo nimo. Ito, iya na nagyablihan. Ambi ang kunyan. Punyal? Unsa punyal, Dad? Di, dili. Naana sab niya ang anting nga gitaguan sa imong apuhan. Mauna ka ng seremonyas, Daddy, dili ba? Oh, oh, Bea. Oh, nagsugod na ang seremonyas. Ako na ang imong kinabuhi, Serena. Ako na! Alam! Ay, duga ba si Aliana? Maluoy ka! May kinabuhi usab siya! Ako na ang iyang kinabuhi. Marlon, Marlon, tawag lagi. Ala, ala! Ang buwan! Mipakita ng buwan! Ug kapugnaw siyang kolor! Asol! Dili! Aliana, pasaylo ako. Pasaylo ako, Aliana. Paglihok si Aliana. Katuhog na siya. Dili na siya makapanalipod siyang kaugalingon. Aw, maayo na lang sana ay. Nga mamatay siya nga natog. Way sakit. Kay tigkamat ko niyang bot. Patay na siya. Ilong mo diha karoy. Dili na ni kakumidyahan ang nahitabo nato karon. Wala'y makaluwas nato. Ala, surrender na ka, Lola. Oo. Pero gusto ko nga ako na lang untang mamatay. Ug dili na lang mo maapil. Wala, Lola. Di na nato kapuggan ang kabatayon. Ah! Unsa to? Abay, may kilat-gikan sa langit nga. Misulti na sa ilaw. Ala, Nana! Nana! Ano, anak ko no? Ay, ay, Ano ka na siya? Unsa may daan na, ha? May koneksyon na ko sa kalangitan. Sa buwan! Ug mao kini ang kilat! Unsa? Buwan nga sul! Ihatag ka na ko ang gahom aron pagkuha sa kinabuhing dayon niining DJ Mount Serena. Lex Remix. Aliana! Pagmata, Aliana! Pagmata! Aliana! Isag maon sa gaba. Di na magamata si Aliana. Oh, Tayo na ang iyang paghikatulog. oh, ah, Kilat! Hatagi o gahom ang akong punyal! ah, ah! Dad! Dad, nagpaghilat na! Nagsugod na ang seremonyas. O, mao kini ang nakita sa imong apuhan nga nahitabo. Kung mao na, nagplano sa Piray sa pagpatay si Papileo sa Serena. Posible. Sige! Kilat pa! Hatagi gahom ang punyal! Ah! Oh! Ala! Anak mo, tatiguang! Ah! Ala, wala. Patay ng tiguang. Ah! May noon kung di na na siya makabangon. Ah, Unsa dili makabangon nga milihok pa man ang iyang tiil. Ha? Pero naigo na sa skilat, Lola. Ang punya lang naigo, Abay Marlon, oy. Nakita yun na ako. Ala, ala. Ganda! Mao na'y pago sa mga ambisyosong tiguang. Kitang mga tiguang, angay na lang tang mag-ampo alang sa kaluwasan sa atong kalag. Eh, ala, nakabarog pag tiguang mo. Siya. Pala. Oh, ay, nalindog ang iyang mga buka. Naigo sa kilat. Mura naman nag alambre imong buhok, lolo. Bibalik siya sa operating table nga nahimutangan ni Aliana. Hoy! Hunongin na lang yung tao na si Aliana! Ayaw yung tao nagpatya! Wow! Oh, oh, si... Oh, unsay waway? Kanindot sa kong gibati. Ala, Taon naman siya? bitaw, Mura naman siya. Zombie! bitaw. Karon, niya nang gahom sa punyal. Panahon na nga kuhaon ko ang imong kasing-kasing Oh. Serena. Oh, Dili! Daan pa ko. Patyon gyud niya si Aliana. Ayaw! Maluoy ka! Ay, kuhay kasing-kasing si Aliana! May mahitabo ko nimong patyon si Aliana! Dad, giisa na sa tiguang ang punyal. Ang kasing-kasing din ni Aliana ang mahimong makapahimong way kamatayon sa tao. Dad, mamatay na gid si Aliana. Obi, wa na'y makapugong niini. Pinaagi sa gahom sa kilat nga niya sa kong punyal ug pinaagi sa danag sa asul nga buwan ug pinaagi sa kasing-kasing sa usa ka sirena, maangkon ko ang kinabuhing walay kamatayon. Mamatay ka, sirena! Dad, ang tiguang! Nalagpot ka na sa kilat! Ug ang kilat, wa magikan sa ibabaw sa naabling atop. Gikan diri sa ilawom sa tunnel, Dad! Sa mga buti pasabot niini. Daddy, ang kilat nagikan sa ibabaw. Ingon sa kusod, paingon sa ilawom nga tunnel. Ay, dili, dili. Ah. Kay bulungan, nganong buhi pa man ang tikuang nga naigos kilat? Lola, ang tiguang, mibangon na sa... Ay, sayang kis gaway po agod. Kamatay na ang taon dog. Ala! Ala! Ngano man ni Ibay? Ngano man niya? Ikan niya sa ilawom sa tunnel ang kilat! Doon na ni buti pasabot. May gigikanan ang pwersa sa kilat. Gagikan sa ilawom sa tunnel. Sa may linaw. Dili mo magkapugong sa akong pagabuhaton. Dili! Bah! Mamatay ang sirena! Dili. At tubangan ninyo kanang nagtungas kung kinsam kanang mga tawhana. Kinahanglang mamatay ka na sirena! Oh! Oh! Oh, sorry. No! Abay, ang kanina sa imong lawas ug mga kamot naputol tungod sa kilat. May mitabang na to. Makabangon ako! Padya ninyo kung kinsa man kanang naa sa ilawom nga nagtungas! Oh! Uy! May nahitabo sa ubos! Ah! Lola! Barog mo niya! Akong kuha si Aliana! Ha? Dili mo makuha si Aliana! No! Lo! Manoy! Ayaw pagkali niya! Dili ko nimo mapuga sa pagkuha kang Aliana! Dili mo siya makuha gikan nako! Oh! Ako ang iyang kasing-kasing! Dili! Ah! Ayaw! Oh! Dili! Aliana! Abay, mitaom sa tugkan ni Aliana ang punyal. Ayop ka! Dili mo mapuga sa pagpatay kay Aliana! Dili ko mo! Dili! Dili mo mahimong patyon si Aliana! Mamatay siya! Mamatay! Mamatay siya! Oh! Unsa ni? Oh, dili ko malihok ang akong lawas. Kaming tanan. Mikaging. Dili gid ako malihok. Ang tudag tiguang murag nahimong estatwa. Oh! Usa na? Kadako sa tawo nga nagsulob og kila kay nga sapot. Dili. Usa siya kahari. Mapanamas-tamason ka! Ang tiguang iyang gialsa. Oh! Oh! Nabungkag ang tiguang sa yatis. Ano? Siya ang amahan ni Aliana. Usa ka hari ang amahan ni Aliana. Mamauli na ta, anak. Tandaan niya si Aliana. Aliana! Dili gyapon may makalihok. Aliana! Aliana! Unsa man ni? Dali ko makalihok. Si Daddy, si Daddy sa pikaking. Gidaan na sa hari si Aliana. Gaano kayo din higial sa gikan sa operating table. Hugtuan na sila. May balik na sila sa tunnel. Lia! Tinuod ba ako nakita? Dad! Dad, oo! Gidaan na sa kahari si Aliana. Apan na, may saman si Aliana. Aliana! Marlon! Marlon, ayaw pag-apas si Aliana! Tingali kung saan ka sa hari! Kinanglang masundan ako sila paingon sa ilawom sa tunnel. Ah, ah, Apo ko! Apo ko, pagpagpinala Dili. si Aliana. Dili, kinahanglan makapanamilit ko ni Aliana. Ug masiguro ko kung buhi pa ba siya o patay na. DJ Lex Remix. Wa na yung bato si Abay Marlon. Lakaw-lakaw ka lang. Apasa si Marlon. Ah, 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 ay, Lola! Lola, bilinog! Lola! Daddy, Belino! Lola! Hindi na makakita ta, Agyanan, si Gawas! Oh, Boss! Boss! Ah! Boss, dali mo, boss! Ano? Buhi ka! Nanay ka! Mabuhay ko, boss! Apil ba na ka? Nagtago ko sa kusina, boss! Dali mo! Sunod mo na ako! Di ba akong asa paingon, nagiangan paingon sa kawas? Dala, boss! Dali! Pero, Daddy, si Marlon! Dili mahimong kabiyaan to si Marlon sa ilawom sa tunnel! Bitaw, bitaw. Bitaw! Wa mahimo! Wa mahimo! Kung ato siyang sundan, ang mabuhat ato karon, nga maluwas na ato ang ato kaugalingon. Oh, ang libro! Ang libro ni Papi Leo nimo! Pia! Kuha! Yes, Daddy! Ah, ah, ay, ay, ay! Ay! Wala! Dali na mo! Dali na mo! Sundon na to si Joe! Pia! Gunit na ko! Daddy! Lola! Gulit ako, Lola! Ay, Lola, dali na, Lola! Lola! Doon na. Doon na lang sila sa linaw. Sundan ko sila. Sundan ko sila. Ah! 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 Uy! Sila si Lula ka. Naunsa naman ka sila sa ibabaw. Ah! Balikon ko na lang sila. Ah! Ah! Dili! Ah! Naala, naalihan sa dakong bato ang puntahan sa ibabaw. Kinahanglang, kinahanglang sa lilaw na kumuagi. Ah! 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 Naghagbong ng mga dagkong bato. Ang kahari, Tora! Tora siya! Oh, miubod na siya sa tubig, paingon sa ba, sa langog, gawa sa linaw. Dili ni mahimo. Mahugno na gining dapita. Ah! Ay, katakong bato! Ah! Ah! Mga bato na gilang nagdagan paingon sa ubos. Pulokso ko sa linaw. Ah! Dali mo! Huwag mo na ni Dali! Daddy! Daddy, matutong ka na kita eh! Mauna, malubog na gyud si Sapita. Balag malubong ka, Lola! Masama ni kamo na yun nga magagawas! Basin pa din! Kaluwitan sa Ginoo! O patutulan na to ang paingon sa gawas! Dali na! Dali na mo, dali! Joe! Dili makinig dahil pa si Gawas! Boss! Ni atas kusina! Anita Agiso! Hulkan na sa mga basura ni Napita! Unsa? Ug matod pas kusinero ni boss! Lapos ni si Paingos dagat! Unsa? Ah, Sa dali mo! Ang bililong sa Lola! DJ Daddy, Lex ko mo agi diha! Remix. Walang basura ang daan diha! Dili mo moagi diha. Ako na lang. Ah, ah. Unsa man ka, ready na ka? Ready na! Ah, oh, oh, sige, sige, Lola. Gulit ako! Ah, larga! Yeah, ah, ah. Sige na, ma'am. Lukso na des tubo, ma'am. Sige na, dali. Dili na ko kaya ang baho. Bia! Di na magagawas na ta! Dali na, dali na! Gunit na ako, Bia! Dad, bahadlok ko! Iyong nga ang imong mga mata! Oh! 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 Patigong na ta! Yeah! Tuwarang hari. Yan ra kay siyang naglakaw sa ilawom sa tubig nga nagsapwang ni Aliana. Buhi pa ka na si Aliana. Kinahanglang may bawaan ni nako kung buhi pa ba siya. Nakakawasan yun sa dagat. Nandiyan na tuod ka sa gawas! Ay! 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 Oh, Bia na tas gawas, Bia! Pikagawas na tas tunnel! Ay! Wala plin mo! Wala nagkata ng Jonah Blay! Aray! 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 Kasakit! Wala na rin mata ang katugpa na ako! Panglangoy mo, panglangoy! Aray! Murag mahuglo ng tunnel nga dunay laboratory! Langoy na mo! Langoy, Lola! Nahulo na pagtayog sa'yo, ta. Dad! Dad, luwas na ta! Gusto ka! Gusto ka! Nahulog na to ang pagliyog sa yuta! Pero, murag, napahak ang pangpang. Sara! Langoy ay. Ha? Sara! Di na mo pasalamat ako, ha? Salamat, Jo! Gamitan nimo sa among kinabuhi, oy! Uy, Luna! Luwas na tuod ta. Pero wa na siya mga kong apo. Wa na si Marlon. Gilamoy na siya sa pangpang. Marlon, apo ko. DJ Lex Remix. Kalma lang, Lula. Ah! Ah! Na Diyos si Abay man. Ah! Nalubog na siya dyan mo eh. Ah! Ako na lang unta itong namatay. Ako na lang unta. Ah! Aba mo eh, buho ka nagbakba ninyo yung bulot. Dali, mukawas na sa tubig, dali na mo! Ayaw na. Bia! Unsa pa may gidugayan nimo, ha? Unsa may gidugayan nato dinhi? Wa ta kay bawo kun unsa pa may tinaguan sa laboratory ni Norman. Bitaw, ma'am! Umiya na ka din, ma'am! Dali na! Mamiya ta! Lagi. Kamulay una og Bia, kamulay una kawas kung ganahan mo. pag-unsa pa man lagi ka dinhi. Sa tubigan, ha, Bia? Paabuton ako nga mulutaw si Marlon. Ah! Bulutaw pa kahato siya. Uy, ikaw sa akong apo. So, ganun si Ariana. Ah! Ngano nga si Rina na masang imong gibaso, Ma'am Bea? Ah! Alang! Kung wa pa niya pangitaas si Aliana, dili unta na to makita ng sirena. Tinuod gyud ang ilang giikon. Nga di malas ang tadon sa mga sirenas kinabuhi sa tao. Gusto na ni Ana, ma'am. Ipaunsa man na nimo nga pinangga man ni Marlon ang sirena. Dili kay pinangga lang. Gugma gyud ang nagsugod ni Abay Marlon nga pangitaon ang sirena. Ah! Gugma ba? Gilamat lang siya sa sirena. Og dili ni gugma. Oh, layo naman ning among naabtan. Nagsigim gyapon lakaw nga hari. Ug wa gyapon muliyok si Aliana. Naunsam gyud ka ni si Aliana. Wa lang untay daotang nahitabo ni Aliana. Wa lang unta. Dali, Bia. Dali. Arin ta si Mamaw. Nagtawa si Marlon. Dali. Dad, wa gid si Marlon. Wala gyud. Wala gyud ako kapo. Mao na gyud tingali ang iyang kamatyan. Ah! Pero ako, dako pa gyud gihapon ang akong paglaom nga buhi si Abay Marlon. Ah! Pwede ka ay. Ano na kasiguro mo kuno gana, be? Kapila na ko siya masamdi, pero buhi pa gihapon. Ah! Oh, swerte paghihapon siya. Apan, malas na siya karon. Bia. Ganina ta rin yung tapis babayon. Lona. May tingali nga mamiya na ta rin eh. Mo gyud. Sige na mo. Bitaw. Kung ha, Sige, kung Joe. mabuhi pa gani si Marlon, aw maapas ito siyang lula, oy. Asa man ta ini karon Lola? Ah! Uban mo na mo ni Daddy. Ah! Bia. Dad, dili na to ibuwag sila si Lola Galoy. Kay kung buhi si Marlon, mangita gini nila. O gapiltas pagitaon ni Marlon, Dad. Nala. Dali na mo. Mangita ta kasakyan palayaw din eh. Sige na mo. Layo na gini kayo ning among naabtan. Oh. Uy. Unsa man ang hayag kay sa unahan? Oh. Kanindot sa huni. Uy. Unsa man ang naa sa unahan? Oh, may naglinya nga mga sugang sa murag dandan paingon sa Oh, uy. Mura man nagsyudad sa ilawom sa dagat. Siyudad ka na. Siyudad yun. Ilawom sa dagat. Oh. Uy. Unsa na? May misugat sa hari. Mga... Oh. Mga tao sad ka na nga mga himbisan. Ug dunay mga silik sa ilang likod paingon sa oh. Murag seahorse nga mga tao. Oh. Di ako sa gingarian sa mga sirena. Dakpa siya! Oh, dili. Ang misugot nga mga sakop, nagpaingon ako. Unsa may buhat, buhaton ako ini. Ah, ah, ayaw! Ayaw ko niyong patiya! Higala mi si Aliana! Niya na kita sa bahay, Dad. Taas-taas nga itong biyahe. Kaya makapaway una ta. May gani kay bili sa kapitan sa kinan sa kabatuan sa Leos Tunnel. Lola, ayaw na pag-ilag niya. Wa naman tayo mahimo, Lola. Wa na magyud mulutaw si Abay Marlon. Wala gyud. Patay na gyud ang akong apo. Hoy, na tabag huna-huna ang patay na si Marlon, Lola. Kung ato na yung makita na patay niyang lawas. Pero sa tinunan na lang, no? Nagtuo ko nga buhi pa si Marlon. Unsa? Mao ka ng atong eh, gituan, dili ba? Nga buhi pa si Marlon. Pabuto na nato ang iyang pagtunga. Sige, dali na mo. Manurtas bay. Oh, ayaw lang mo kasuko na ako. Dili ko daotang tao. Parehas na ta nga nagmahal ni Aliana. Oh. Uy. Doon na sad sila'y prisuhan dinhi sa ilawom sa gingarian, ilawom dinhi sa dagat. Oh. Abi na ko, wa makabantay na kong hari nga nagsunod ko niya. Gipasagdan lang day ko niya nga magsunod nila sa hilom. Tingali doon na siya plano nako. Oh, kung iya mo ko silutan, wa ko'y problema. Ang importante nga may bawaan ako kung buhi pa ba si Aliana. Kaunog maayo, Lola. Abi ninyo, wa ko magtuo nga makabalik pa ko dinhi ibabaw sa mama. Nga nun nakasulti magkaanak, Lola. Oh, kinsa pa ba'y magtuo nga mabuhi pa ta sa atong panaw? Bisag unsa naman laing katalagman ang atong masugatan. Libre mo makapuyo din eh. Hangtod kanus amo gusto mo puyo. Salamat, Dad. Buotan na lagi ka, sir. Lahi na yung bation sa tao nga mag-agi nag-ungaw sa kamatayon. Mawa ang bili sa tanang butang kung maghunahuna na ka nga mamatay na ka. Husto ka, Dad. Um, sir, mubura lagi kaayo ang kinabuhi sa tao. 80 ngadto sa 90, kung swerteon ka og wa kay bisyo. Maura ka na ang gitason sa kinabuhi sa tao. Busa. Angay ni natong pahimuslan. Pahimuslan sa pagbuhat og maayo. Ana na, gusto na mo niya na. Mamahuway na ta. Muna ko ninyo ha. Good night, Dad. Good night. Ay, wala to siya masuko sa akong gisulti niya, ma'am. Wara, Lola. Pasagdi lang si Daddy. Ingon anak yun na siya kinaiya. Murag kontrabida pero mura sa dugbida. Bitaw, depende na kung asa siya magkapabor. Kaloy, paghilom, oy. Pero mabuhi pa ka si Aliana. Ako? Kung ako iyong pasultiyo, no? Aw, makaingon jud ko nga mabuhi gyud to si Aliana. Kay hari naman ang mikuha niya. Husto, kung makamaong manambal si Aliana natong mga tao, kamao sab silang tambalan sa ilang pangulo. Kanina ron ko nilang gitanggong ining ilang prisuhan, ilaom sa dagat, pero man gyud ko nila balika. Unsa na magyud ka si Aliana? Maayo unta kun maluwas gyud si Aliana. Oh! Unsa man tong mibuto sa ibabaw? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ni naginapustang sugilanon. Awit sa Lilo. Sa panulat ni Generica Vidad, sa direksyon ni Alex Lara, Music and Sound Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Ariel Mancao. Dalit kanato sa RMN Drama.